Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B, ang mupaambit usab kaninyo sa mahinungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Salmo kapitulo 107 bersikulo 43 nga nagkanayon. Si bisan kinsa nga maalamon ug mobantay niini mga butanga, bisan sila makasabot sa mahigugmaong kaayo sa Ginoo. Kini mao ang espirituhanon nga kaalam nga mahimong maalamon hangtod sa kaluwasan. Gibuksan sa Dios ang pagsabot sa mga maalamon. So nagpasabot nga mga Kristohanon, kita adunay mga mata nga makakita ug kita nakakita. Kita adunay mga dalunggan nga makadungog ug kita nakadungog. Walay bisan unsa sa mahigugmaong kalulot sa Dios nga natago gikan kanato. Kadtong mga magialamon nakakat-on sa pagsalig sa Dios sa tanan nga mga butang. Salamat ug maayong adlaw.